Maslit apan atong mahibaw-an nga ang balaang kasulatan kini siya mao'y magagiya nganhis matag usa kanato ug usab ang mga sinulat nga gisulat ni Ellen White mga kaigsunan kini siya magahimo sa pagtudlo usab kanato ug pagpasabot diha sa nisulat sa pulong sa Ginoo nga mao ang balaang kasulatan, because in the Bible na ay mga butang nga dili nato madakop, masabtan ang mga bahin diha sa balaang kasulatan. Apan sa iyaha sa mga sinulat sa alagad sa Dios, mga kaigsunan, kini magtabang ka nato nga masabtan kini nato sa sayon ra nga pagsabot, mga kaigsunan. Gani nagingon diha nga ang iyang mga sinulat ni Ellen White dili mga pulis sa Biblia, mga kaigsunan. Sila mao ang spotlight sa langit nga nagdanag sa pulong sa Dios, mga igsuon. Maunay mo giya nganhis matag usa nato. Maunay mo tultul kanato ug mapasabot kanato, mga kaigsunan.